sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umubatikot sa aming batikoson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita,
sa balita, kahit sa kalingawan.
sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr., oh, Bernie Pico,
ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Ay, natulog! Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag world, may buntag netizens, may buntag yung tanan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Good morning! Ano na po ng inyong mga kagahi, inyong uman-umanan nanto na alas 8. Ito po inyong kagahi, ang Hilas King, Bernie Bitok. O kanyang sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. It's a sunny day! Today is November 26 na. Huwebes na. Upat kadlaw lang. Ay, and kuan pala, long weekend day ta karong kuan. Kay Di ba na ako na ma-feel? Kanang more than 8 months na ta nga long weekend. Outdoor na dito long weekend day. Actually, mag 1 year na ta nga long weekend. Pero so no, pero so na may sentiment ba nga, oy Friday na, pa weekend na. Wa naman ni ay. Pero sa taon na lang kay karon man ding Monday, mag-holiday Monday kay Bonifacio Day. Si Bonifacio na atapang atao. Anyway, uban-uban na sa tanto las 8 kompleto si Kado sa punta. Kadjot lang ako lang sang i-shout out ang mga taga Pueblo de Oro. Hello, senta na labi na kamamueng. Kay actually karong adlawag yun. Ang Pueblo de Oro, doon na po sila may tabo nga live viewing silang blessing, silang launching sa The Grove. Mo nilang bagong housing abay gyud sa ilang kuan kanang golf course. Sa Pueblo de Oro. So kiba paggawas pa lang nimo, wow, golf course na. Di presa to paggawas na to, golf. Oga, tutok mo sa ilang Facebook page nga Pueblo de Oro Township CDO. Mo nilang official Facebook page. Oga karong buntaga pod sila may gala nga ilang i-launch ang The Grove. Oga, kung na may mga dungang pangutana, tawag lang mo sa sales and marketing sa Pueblo de Oro sa numerong 0917-102-8734. Grabe, and talking about long weekend, ato ni nga pagkasugdan karong buntaga kay na ay good news. Ang usa kadako kayo nga mall Yes. sa Cagayan de Oro kung mga about 2-3 weeks ago atong giisgutan ang katong SM Uptown. SM Uptown. Karon, Nabikil ang Nabikil. SM Downtown Premier. Asya nga. Oo, nabikil. Ka SM dire. Aha. Ano usa naman yung isgutan sa gahi ni Bay? Ha? Makauban nato karon sino ba makauban natin ang si Ma'am Angela Mika o Maika? Maika. Oga si Mal Ferrari Obsina. Siya na si ang marketing manager sa Siya ang SM. proxy. Siya ang proxy. Og makauban pagyapon nato ang way lain ang guwapa sexy nga si Ma'am Ivy Guantero ang public relations Mao ni ang manager. Miss Universe sa SM. Yes. Good morning mga moms. Good morning. Miss Ivy. Good morning, Miss Maika. Hala, wala sa tayo audio ani. Ha? Hello. Agree mo na lang yung giingon lagi karon. Wala naman po ni sila audio. Good morning dia sa mga taga Davao, labi na kang iking Atilio, pa-shoutout dia sa Piapi Boulevard, Davao City. Mga taga Piapi, good morning. Kadyo lang mo siya rin sa audio ha. Uy, ipansin na sa atong bagong gisulob karon. Nanawag hapon nagkuanta nga na Eagles. naghatag Eagles. Riverside. Karon naanapod ang Burns Apparel. Burns. Kanang nasunog. Dili burn to burn. Kini Burns. Tanawa ha? Madiling. Talikod. Hunong sa hunong. Likod ba na parts? Uy, kali kakahawa na nga likod may gala. Salamat kayo. Okay Oga, na, medyo ang ako lang ni Erba kaya daghan na kayo ng hatag sa tubang ako lang mga tugnaw kay diri. Tugnaw kay diri. Daw be. Burag lami sur na jacket siguro. Jacket nga gahi ni Bay. Kanang jacket nga gahi ni Bay ba nga pwede sa formal o semi-formal. Uy, di man taga pangayo diri sa gahi ni Bay. Di man ta na pre ng uban pero kung ihatag mo dawat ra pud ta. Kanang kuan ba? Burag tugsngaw kayo, tugsngaw. Ano na, ato yakin lang sa telepono. Ang atong linya. Kaya base kung yung nanubray yung mga kwarta diya. Sa man ang ilang Timing. linya? Kwan? Ang ilang linya sa Zoom? Sa Zoom, walang audio. Ha? Hello? Anybody home?
Good morning. Oh, wala. Pero madunggan ta nila. Madunggan man tamo, no? Oh. Madunggan ta nila. Adya lang, basig diri Epa. na pod sa akong kuan. Madunggan ta nila pero di sila di ta kadungog nila. Dala lang. Nara. Hello? Hello, ma'am? Ayong bunda, Ayun. Mr. Bernie and Mr. Art. Nara, okay na. Good Good morning, Miss morning. Micah. Good morning, Miss Good morning, Ivy. ma'am. Good morning, my buntag sa intanan. Kana bang mo sulod ka sa SM, manarabaw kag SM, kinahanglan gwapa gyud ka? Mo ba ginang requirements, ma'am? Bonus lang na siya. Oh, bonus na lang. Okay, inyo ang magyapon ng SM bonus. Oy, teka muna. Welcome to Guy Welcome to Guy ni Miss Bay. Micah and Miss Ivy. Ayan. Og siyempre, unsay may tabo karong weekend, ma'am, sa SM Downtown Premiere diri sa Ubos. Siyempre, Yes, sa downtown, Mr. Bernie no, and Mr. Art. Actually, gisugdan na nato ang ato ang holiday shopping sa SM Uptown. So karong weekend ipadayon na po nato atong holiday shopping dinhi sa SM CDO Downtown Premiere. Sugod ugma November 27, 28, 29 and 30. So kani siya dili lang ni siya usual nato na 3-day sale. Kay dili lang ni siya tulo ka adlaw but upat ka adlaw. So kani siya will be the perfect time to buy gifts for your friends and loved ones. Mao ba, Miss So, Micah? muna nakalami nga 3-day sale kay upat ka adlaw. Miss Micah, sa may naarya. Yes. Unsay naana nga Maka-enjoy sale? sila ani og mga up to 70% off from fashion, essentials, entertainment, and napagi additional 10% off kung na kay SM Prestige o SM Advantage card. Sana yung mga specific nga schedule. Miss Ivy, unsay ma-expect nato sa Biyernes? Ugma. Yes, naatay good news no, Mr. Art, kay naatay Black Friday sale. So kani siya Anong gitawag ba na siya black? Dili pwede red, ana? Ano, lagi. Or, actually kani man gud di ba naatay Thanksgiving sale. So in line with that, November 26 magina atong gina-celebrate. So kita po diri sa Cagayan de Oro na ako tay Black Friday sale karong sugod karong Friday. So ang mahitabo ani ang kaning SM Prestige card holders o kaning SM Advantage card holders maka-avail og 10% off the entire day. Kasi ato mga previous sale na gud na tay particular hour na pwede nato ma-avail ang 10%. So kani siya tibuok adlaw. So Maba. grabe ni gini so, na shopping. whole day sa buntag, whole day pagid sa hapon. Muna nakalami. Unya. Sa Sunday ug Monday, ma'am, unsay may tabo? Sa Sunday o Monday, naati ginatawag nga SM Advantage exclusive. So, whole day gyapon sa tanang items, extra 10% off gyapon. Ipakita lang ang SM Prestige or SM Advantage card. Sa Sabado, karong November 28, SM Prestige lang siya whole day. So, special offer pa sa atong SM Prestige card holders. Alright. Whole day gyapon na. Kaya I'm sure dagan kid uban diha gimingaw na pod og shopping, ma'am, no? Ikaw, gimingaw ka. Ay, siyempre, gimingaw. Ha? Labi na akong misis, mo'y grabe kamingaw, ma'am. Oh, so- Tama ba, ma'am, no? Dagan na gimingaw og shopping, ma'am? Miss Ivy, kanang unsa man ning naa daw raffle. Yes, Mr. Art, naatay electronic raffle. So, naatay tulo ka winners. Ang madaugan nila is 10,000 worth of SM gift certificates. So, you just need to present 1,000 single or accumulated purchase receipt from any store in SM CDO Downtown during the sale. So, in other words, kanang adlaw mismo diha sila bunoton. Miss Micah. Yes. Ang raffle draw, mahitabo siya 2 days after kay ang atong kong electronic raffle, gina-set up na siya sa among head office. So ila nag-generate na nag-entry and then after 2 days, mag-raffle draw din ta pero with the presence kid of DTI para clear ang tanan. Kaya live pa sa DTI yan. So, gawas sa raffle, unsa pa may ma-enjoy sa ato ang mga listeners ug followers? Miss Ivy. Yes, Mr. Art, no? Since naata sa new normal, kato na ang mag-uban na dili pa gyud ganahan mo ani sa mall. So, ang good news para sa ila, pwede ra sila mag-shop sa ilang balay and we will have the goods delivered. Oh. So, So, it's naatay ginatawag na Insta shopper or personal shopper.
So they have they can avail of the exclusive promos as well. Usa man through internet ba ni siya o pwede lang sa cellphone, Miss Maika? Pwede na nato sila makontak sa SM Central Concierge na number nga makita nato ang mga number sa atong SM Downtown na page. So makontak lang ta sa SM Central Concierge tapos magpa-arrange na sila og personal shopper para mo mag-shopping para sa ila dayon pwede na i-deliver sa ilang mga balay. Usa ilang number palihog inyong number? 0915-580-3949. Muna ang Central Concierge number. Kani nga number mo dawat lang ni para mag-shopping. Wala ni sila yung mga advices about love or heartaches. Wala ni appeal na ma'am na. Wala na. Wala na. Pwede na testingan. Ayay! Ano ba? Ang delivery ba ni ma'am? Libre ba ang delivery na to? Yes, naatay good news, no, Mr. Bernie. Kaya ang Insta Shopper naatay free delivery service for the entire sale from November 27 to 30. So ang atong partner ani ang kaning go-kart o street bike. Mabuhay ko ng street buy ba? Correct. Karon, ang akong asawa ganahan na mag-shopping. Pero ako kay mulingkod naman ko kaon lang kung gusto. Oo, kaon lang mi sa mall. Maka-avail mi ana gyapon nga mga churva. Okay, dili ta mag-uol ana no, Mr. Art kay we got them covered as well. So Grab Food also offers free delivery during the sale period. Okay. Just use the promo code The Great Downtown Sale. So naapod day offer sa atong food hall kaning ang natawag natong buy one get one deals. So gikan ma-avail nato ni siya 6 PM onwards. Actually kani siya na promo ongoing na ni siya hantod sa December 20. So dili lang 3-day sale, ma-avail nato atong promo sa food hall until December 20. So maligaw si Bernie ani kay klaro man kay ni siya nga food lover. Di naman. Kay ngaon naman kay ta. Miss Maika, kay foodie man ni si Bernie. Oo. So, okay na, mag-avail lang kita tong Grab Food, no? So, ang mag-promo code lang is The Great Downtown Sale. And ato lang din sa food hall para sa buy one, get one na deals. Oy, niya pag yun. Kung unsa ning gingon nga the first 50 customers daily to present ay 500 peso minimum purchase, nasa'y ma-take home nga. Unsa ning nga ma-take home, ma'am? Yes, ang first 50 na shoppers nato daily to present a minimum of 500 pesos. Natin ginatawag na early bird street. Ba? So, di ba yun sila, early bird gets the worm. Mga mo, early bird gets the half dozen of Dunkin' Donuts. Ayan. Tepa. Ambot ko tinuod ba ni or chismis na ni nga sa November 29 daw kung mag-shopping ka na ay mangharana nimo. Yes, Mr. Ha? Tinuod na? Naatay Coral Group, ang tawag sa ila is kaning Levoche. And then naana sila sa mall on November 29, 5 PM onwards para magharana sa ato. So while naa sila gaharana, pwede ta magpa-picture sa atong 50-foot na Christmas tree na naa sa ground floor sa atong mall. Kabalo mo kani, wala ni siya charchaha, din ni siya chika-chika lang nga niya. Nalipay ko nga kamo diha sa SM, gahuna-una mo, taliwala sa pandemic nga the spirit of Christmas, inyo gyud nga maayo nga gi-promote ni ini. Unsa ba inyong theme karon? Nga kasko Yun taliwala na sa to, pandemic karon. mo. Ginatawag na Joyful Stories of Christmas. So kung makita ninyo karon sa among mall, ang among Christmas centerpiece, natay giant nga storybook, no, kanang classic jud. Tapos diya gid ni pop out ang Christmas tree ug yung mga sparkling elements kay mo remind sa ato ba sa mga joyful stories of Christmas na gusto nato i-share sa atong mga friends, sa atong mga loved ones. Mayo lang ang nana, no? Galing. Congratulations sa inyo ang Miss Ivy. Unya, kare, kung ako nag-andam og regalo, Tama. na mga libre daw nga mga... Oy, mga ninong ni Art. Oy, PM na. Si kuwan. Art, gusto mo pala itong regalo. Saan mo na? Tapos siyempre, ang hassle din ng mga gift wrapping. Tama. Labi na ikaw, di ba? Kabalo mong pilo. Ayan na. Ihatag na. Murang pong gisiyon na mag-apo na. Ana, ma'am, nabasad tayo gift wrapping station diha, ma'am?
Yes, Mr. Bernie and Mr. Art, no, na atay gift wrapping station na nakalocate din ha sa ato ang ground floor just beside the Christmas tree. So, kung gusto na to extra special gid ang atong gift for Christmas, pwede ta magpa-gift wrap dito at a very minimal cost. Kung yata ni siya in partnership ni siya with 9,000 events. 9,000 event. Dili po kinala 9,000 ang paliton. Pwede po ka. Pwede po. Sir Art, walay problema. Pero kabalo ka. Kana, Bernie, kanay pag-ingon nga, ay, mo guest daw palihog si Downtown B. SM Downtown diya sa gahi ni Bay. O, dili ko giganahan. Kasi, nga naman, kay kani daw inyong gihimong sale karon nga up to 70% with a mission or with a cause para sa frontliners? Ha? Naaga punta ginabaligya sa during the sale, no, na ginatawag nato na Bears of Joy. Every year si SM nagabaligya gid mig Bears of Joy kay among ginadonate ang bears sa among partner nga mga charity every year. So karon naaga po yung mga partner na charity ang bears kay ginabaligya karon kay very timely, no. Ang design niya kay mga frontliners. So atong mga bears kay mga nurse, mga doctor, mga police. Inana. So for 200 pesos lang, ang isa, madala ni mo sa iyong balay para ma-remember niyo mga frontliners. Ang isa, ma-donate din nato sa atong partner na charity. Very good, very good. Mga ma'am, sige ma'am, i-invite na sila ma'am sa atong SM Downtown Premier. Sana apil na ka ng Bear brand, ana. Dili. Na may gitong no, Snow Bear. Miss Ivy, Pag-invite na sila ng mabisita. paki-invite kay kung asa ta mo abot ang istoryahan eh. Sa ato gina-invitar ang tanan sa ato ang The Great Downtown Sale at SM CDO Downtown Premier. Sugod na gid ugma November 27. Dili lang ni siya tulo ka adlaw but upat ka adlaw from starting tomorrow until Monday, November 30. So just don't forget your barangay exit pass and of course, wear your face mask and face shields. Yes. So, kita-kita tang tanan sa SM Downtown karong weekend. Open siya from 10 a.m. to 8 p.m. daily. But kung gusto po mo sayo mag-grocery, open na ta sa 7 a.m. Anak ka sayo. Oh. So pag naalang ta dari, gina-remind lang tanan na mag-social distancing. Salamat kayo! Salamat po man again sa inyong duha ma'am. Thank you very much. Og sugod na ugma. Oh. Amo mga tao, mo shopping gini sila. Ambot lang kami ni Art kay pa mamisweldo. Nagkakayang salamat, Miss Micah, Miss Ivy. Thank you very much, mga Miss ma'am. Universe sa SM. Thank you. Thank you very much po. Alright. There you go. Hi. Oras, alas 7. Gis na. O ganiya na ang inyong pare sa init nga kape ang atong mga gahi nga balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Napalga ng usa ka patayng lawas nga gituhang miyembro sa NPA atol sa clearing operation sa Barangay Pelaes, Hitago, Misamis Oriental. Wa pa maila sa mga otoridad na namatay nga usa ka lalaki niadtong Domingo hangtod Martes nagkaikwentro ang kapulisang NPA sa maong dapit. Patay ang tulo ka miyembro sa Abu Sayyaf sa inkwentro tali sa mga sundao sa Barangay Taluksanay, Zamboanga City. Nakasakay sa usa ka pampol mga sospek nga gadalag mga eksplosibo. Ang tulo ka sospek konektado sab sa Daula Islamia sa Basilan ug Sulu. Patay ang usa ka miyembro sa NPA sa Barangay Matiso, Rigao City. Nakigpino sila ang sospek nga si Ignacio Arevalo. Kamulong serve unta sa warrant of arrest sa paghupot og illegal nga armas. Nakuha gikan kaniya ang usa ka pistola o gamit nga panggamag bomba. Arestado sa kalalaki nga pamalig siya bus Kamaman-an, Cagayan de Oro. Suspect Teresito Abriol. Nakuha ang 52 grams nga shabu og balor nga 350,000 pesos. Dakpan kanito suspect o nakagawas pinaagi sa plea bargaining agreement apan nibalik na usab.
Tingkagulsab sa prison sa kamasahista, human mapalit ang Shabu sa Pagadian City. Nakuha gikan sa suspect nga si Aisin Gabole Alpiche ang usa ka putos nga Shabu ug ang paybas money nga 1,000 pesos. Samtang dakpan sa usang estudyante sa pagbaligag droga sa barangay Cabinet, Kabadbaran, Agusan del Norte. Suspect JV Nakila nakuha ang kapin 3 gramos ng Shabu nga nagkantinad og 35,000 pesos. Gidakubsab ang usa ka Christopher Aguho nga nakuha og balor 9,000 pesos nga Shabu sa barangay Matabaw, Buena Vista, Agusan del Norte. Dakpan ang duha ka lalaki sa Rosario, Agusan del Sur tungkol sa kasong frustrated murder. Mga suspect na lang si Rene Boy Tien o Aljur Lara. Tag 200,000 pesos ang girekomendang piyansa. Gikompirmar sa DOH Region 11 nga dunay 8 ka piniriso nagpositibo sulod sa male dormitory sa BJMP sa Davao City. Gipang-isolate na kini sila karon sa prisuhan samtang usa kanila gidala sa Southern Philippines Medical Center tungod paglisod og ginhawa. Moabot na sa 137 ka piniriso ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad sa Davao. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Di ba nagsuri-suri tayo sa mga kampo? Ka nag-invite ta? Correct. O niya, grabe mo pang pamaligyag Biramax dito. Ay, Perti. Oh, ha? Mone, atong namatikdan nga sa PNP o AFP, di basta-basta ang ilang mga recruit. Ang mga batanon, himsog, arang kagwapo, arang ka-cute. Ang ayan kay nga magsulob sa ilang uniforme, labi na human natapos sa pag-eskwela sa pulis o military academy. Pipila kanila kung na imong nabantayan. Dito may tapok-tapok, ginagbay. Correct. Akong gipangutana kung unsa karon ang ilang misyon. Oha. Buot daw nila nga ma-recruit po ang ubang mga batanon. Aron sila nasampuhon ang mangulo sa sunod nga henerasyon. Ug mo patigbabaw ang kalinaw kahusay, inig-abot sa ila mismong panahon. Nalipay ko kayo ni Ana ang ilang tinubagan. Abi mangkod na ako burn nga sila nagpulis o nagsundaw kay sweldo, gipadakan. Maayo ni sayo palang daan, sayod na sila sa ilang gisudlan. Aron kung sila senior officers na, di sila bastang mausab, labi na ang ilang baruganan ug magpabiling tinuod sa unsa may ilang gipanumpaan. Sa mga batanon nga naminaw diha sa kahanginan, gasulod namo, ha? Bitaw, ngano di ninyo sulayang mosulod sa kapulisan o kasundaluhan? Kaysa magsige mog TikTok ug mabuang sa way hinungdan. Sa ingong paagi, kamo makaalagad pa sa katilingban nga may lawom nga kahulugan. O, basin, ugma poon. Usa ninyo mahimong senador o kaha, pangulo sa bayan. Isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Feel the sun with a warm delight. Blush of bitterness. Taste of healthy life. From the island of Kamigen, enjoy the flavor together. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa aming dahigon, umubatikot sa aming batikoson. Oh, bati
alas 7:17 na kinibigay mo ng Guy ni Bay Kauban ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay, yung sulugon sa kahinan, Art Bonhoc Jr. Okay, kajot lang sa tanan mga nag-inom-inom karon dahil si Kwate. Siguraduhan ninyo nga ang inyong giinom Sabroso Chocolate. Kamigen's finest chocolate. Ang kaning Sabroso Chocolate is purely made of pure cacao. No added preservatives and additives. No other ingredients but their standard qualified cacao. Kung amoy naandan nga tabliya mga igala, tistingin ining Sabroso kay mas lami ni kay pure cacao gini siya mga igala. Ha? Bosa, ato na mo sa pinakaduling nga mga pharmacy, mga tindahan, o pangitaa ang tatak Sabroso Chocolate. Mga kagahi, nabulabog ang Cagayan de Oro diyang gi-raid sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG ang usa ka balay sa usa ka subdivision diya sa Barangay Bulwa nga giilang taguanan sa teroristang ISIS. Okay. Subay nini, makauban nato sa linya ang abtik nga si Police Lieutenant Colonel Cholijon Kaduyak, ang Regional Chief sa CIDG 10 labot sa issue. Good morning. Morning, sir. Colonel Kaduyak, sir. Kini si Art o si Bernie. Hello, sir. Good morning. Wala na putol. Kadyo natin. Tawagan na to otro. Okay, tawagan na to otro. Kay kagahapon nabulabog ang Cagayan de Oro. Ha? Kaya... Kani nga ISIS. Nakuhaan og itom nga flag o uban pa magamit tan-aw nato ni kay daghan mga sa atuang mga residente sa Cagayan de Oro ang medyo nabalaka sa mao nga pangitabo. O ganiya makauban nato sa linya ang hepe sa Regional Criminal Investigation and Detection Group nga si Police Lieutenant Colonel Cholijon Kaduyak. Good morning, Colonel Kaduyak. Sir, good morning. Si Art o si Bernie. Yes, good morning. Kapamilyang Bernie. Kagahi na mi karon, sir. Kagahi na. Agahi ni Bay. Sir, si Art ni o si Bernie, no? Yes, kapamilyang Art. Oo. Kanang Colonel. Kagahing Art. Kagahi. Sir, kay unsa man gud ni appeal man gud tong uban diya sa CIDG sa yes to shutdown. Wala nang panahon. Bitaw Colonel Kaduyak, sir. Kumpirmado bang mga sakop sa ISIS ang gapuyo sa maong balay nga gi-raid ninyo diya sa Candida Subdivision? Actually, dili nato na ma-confirm nga ISIS. Just because natay nakuha nga katong ilang murag turban o bugkos na tulo nga na mga characters nga that is yet to be confirmed pa kay ang character man god Arabic nya lisod man kay nga mo kwanta nga that is ISIS. So kumpirmado nga nay nakita ngay nga to, sir. Anay nakita apil sa ebidensya pero kung ISIS makaingunta nga dili confirm og remote ang possibility. Okay, Arabic kaya nakasulat no. I want to be safe. Siguro kung katong nga characters nag-attribute dito sa ISIS, siguro ang grupo mo dili sad sila ISIS kid nga kanang link sa ISIS, dili siguro ISIS idealism lang or inspired. Gawas ni atong mga butanga, sir, unsa pa ang inyong nakuha sa raid? During sa atong search nakakuha ta og 1 caliber 45 pistol ang iyang brand Ranger with the serial number. Lisensyado to, sir, dili. Mao ba niya among ikuan karon among gapalayon pa ang inyong i-confirm investigasyon sa Firearms and Explosive Office. Ato ni siyang i-trace kung asa ni naka-issue, kung it is a government property ba or personal property. Tinuod ba, Colonel, nga medyo natiktikan ang inyong pagsulod sa mga subdivision mao nga nakahawa dahil to mga nanimuyo sa maong balay? Murag sa akong tanaw kay gabi pa lang daan mga alas 11:30 ang among visual dito. Nakita pa man niya daw na nagpasiga niya sa suga sa rooftop. Unya siguro mga kadlawon o buntag o atong nga oras wala na niya na alinggati kung napa ba wala kay pag-abot na mo dito napa man ang isuon. So kung alerto dito sila
sa ako lang pag personal nga assessment. Unta, nakalakaw po to ang isuon kay pare-pareha ra sila naong. Oh. Ang duha ka isuon na dito katong iyang mga igagaw. Oo. So, ang iyang sumala sa among pag-imbestiga o pagpangutana, niingon nga may pinuntahan daw na kuan parang kaibigan. So nana sa inyong kustodiya ang maong kuan tao. Actually, dili man gito pwede dalon kaya nga itong hain dito search warrant unya doon naman gunay particular clause ba nga kung unsa to nakasulat sa search warrant nga pangalan sa tao o mga butang dapat susihon o ikumpiska mao gito ang dapat dalon. So ang mga tao amo lang silang himong witness dito during sa conduct sa search inabagan sa atong mga local barangay officials. Among giday ang CIDG sa inyong kaabtik Colonel Kaduyak sir no. Pero di nato makuan discount the fact nga daghan sa mga Cagayanon ang medyo nabalaka sa inyong nadiskubrihan. Angay ba mabalaka kining mga katawhan nato dali nga hala nasudla naman ang Cagayan de Oro. Manginana ba nga mga haka-haka? Siguro anay tang mabalaka kung sa aning mga panahon na wala ginato sila kung sa kwan pa wala nato masungag. Kay ang sa backtracking maguna mo sir ang pag-entry nila sa Cagayan de Oro is as early as this year February. Tapos So wala na sila makagawas pag lockdown tungod atong state of health emergency lagi nga gipatuman. So na impede ang ilang movement pagpauli sa Lanao provinces o na restriction ang ilang movement o ilang travel. Okay. So wala na kay sila ni move. Okay. Ang kuan kita ani sa tinuod lang nga kuan. Ang among impulsar ron taw, among implement kining warrant of arrest niyatong Batanon. Nagkataon lang nga pag abot ninyo dito naay natong mga butang Colonel Kaduyak sir. Dili sir, ang among gibuhat kay lagi naman siya sa kapanimalay. Di ba nato siya masignit yun og walay tukmang panahon na pwede siya signiton dakpon sa gawas. So amo na lang gipakapinan og search warrant para maligal ang among pagsulod sa balay. At the same time, amo gig masuling kung unsa gid ang ilang motive sa pag-standby sa mga lugar. Din siya identify sa usa ka grupo nga ginganlan og DI Lanao kung Daula Islamia Lanao. Islamia, Kani ISIS inspired ning grupo no? Oo. Alright. Sir, kung kaning ISIS sir, unsa bay atong angay kabalak ano madlokan sir? Kaning ISIS sir o kaning atong isog nga misis? Kana gidang kadugan nato kana atong pag mabutangan gina sa kanang munang lisod gyud kay surrender kita pirmi. Mao lagi. Ako kami biyang Bernie ako gyud sa tinuod lang ako sa akong kaisog kaning di ko pagpadaog sa akong asawa. Dili ko under. Dili under. Understanding lang. Colonel Kaduyak sir, ano ba yatay anti-terrorism law? Uy, diba? tama, So nagpasabot ba kini nga kung mga dakpan yun ni sila matistingan kung unsa ka epektibo ang maong balaod? Ato ginang mahapak sa ila sir. Labi ra ba kay nagakuha kita og mga kagamitan nga ma-attribute na to o maling sa terrorism activity sa manining mga IED. Nakakuha man po ang ammonium nitrate sir o katong IED material. Sus, ginoo. Nasa ilang posisyon. Murag wala gid sa siguro hindi sila nakakuan sir sa akong tanaw kay kung nakahibalo hindi sila nga dunay pagrunda. Dapat kining pusil nga nakuha namo, dapat nadala nila ni. So sila kabantay gyud ana sa inyong pag-abot. Duha man gini ka pusil ato nakuha. Isa ka 45 ug isa ka 380 puro ni mga semi-automatic handgun. So doon naman ni kalidad po, doon na may brand, dili man ni ingon nga katong mga mga paltik nga gingon nato. So ako nga tanawan ni kuan gini siya, doon na ni papel pero wala siguro marinyo or
O ato gining susihon kung kinsa ni nga ownership ani nga pusil. Gawas sa kanang diya sa may kandida, naa pa ba'y inyong natiktikan nga lain pa mga grupo sa lain-laing lugar? Nagyapon tayo kanang places of interest diri sa Cagayan. Doon lagi hapon na nga area atong girunda nato. Pero under control sa CIDG, sir. Natutukan na nato na ako di ko maundangan ni kanuman akong inahon naman ko magpasko man gud. Oh. Pero dili gyapon siguro nila na makiri out lagi tungod sa restrictions sa travel. At the same time, wala man koy convergence karon sa daghang katawhan aron paglipay-lipay aning Pasko. Kay ang ato mga mall gani restricted kayo, pila lang ka magkasulod. O doon na po yung mga oras nga limitado ang oras. So ang ako lang ani basi i-carry out gyapon nila ba dilita mo tugot itong una mga panahon nga nakahimo sila og baming activities diri sa bistro Rosario Strip sa Limkit kay. Kita gyapon kato ang imbestigan niya panahon na. Deputy pa ako diri sa CIDG. Oo. Kanang siyempre medyo nabalaka ang katauhan na nato Colonel Kaduyak, sir. Unsa imo ang mensahe alang kanila nga ang CIDG kuyog ang tibuok PNP o ang AFP ang on top of the situation? Yes, on top ta nga situation mo gani nga wala kita naglangay nga pagkaibawi nato nga naa sila diya ato na girunda din nato kay ang ako magkukuan kay naman ko yung istorya sa nako nga barangay official nga nalaw siya na monitor lagi nga doon ay pagpang-recruit kay kini sa mga youngster man kuno sila mga batan-o no mga remnants sila sa una sa Mauti. Atong balikon ang Mauti group magod na form man to sa into a private army tungod sa ilang patriarch nga contractor o mao na inahimong murag bodyguard sa ilang tatay sa ilang patriarch. So mutong nagkuha sila nahimo silang forced to reckon with kaya na capability, firearms capability. Motong nasudlan po og bakokang gikan sa gawas ba na mga international terrorists sa Indonesia. So motong na finance nagamit moto nga ilang gilusob o gi-take over ang Marawi kay sa pagtuo nga pag sila na imugunit sa Islamic city of the country ma-recognize sa United Nations mo man naghapon ang tama na ang ilang mga gambit ani mga tawhana. Okay. So kanang at least ang ato ang kapulisan ang mga tinugyanan sa balaod aktibo nga ga-monitor gyud sa kalinaw o kahapsay sa tibuok natong lugar. Dili na ginato nalangan sa sa ako lugar personal nga kabahin nga diri ko na tao na himugso aning syudad o diri ko nagdako o diri ako mga parente ako mga lugar katigulangan dili pwede nga dili ko mo himo kung sa ako mahimo mintras ani ako sa mao nga mandato. Daghang kayong salamat Police Lieutenant Colonel Chuli John Kaduyak ang Regional Chief sa CIDG-10. Mabuhay Thank you, po kayo, sir. Salamat. Alright. Alas 7:31 mamugas na may. Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Before you assume, learn. Before you judge, understand. Before you hurt, feel. Before you say, think. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ang programang ito ay rated SPG, strict
patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano dili ako mas gama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:33 sa atong oras. Ano na po ng inyong kinahamang gugmang giyahak? Drama edition, gugmang giyahak serye. Sa mga paboritong ginapaminawan ani, every morning, sabay sa pagkatod sila mga banag-asawa. Very good. Hello kada ka ma'am Weng dia sa may pueblo. Ma'am, good luck sa inyong kuha ma'am, The Grove. Pagkanindot dia ang balay. Ang problema kay pahutdan na rin. Dayan na ba ng pueblo kay dali rin mahurot na ilang mga balay diha. Wapo kayo kay nagid abay sa golf course inyong balay. Pagkanindot. Party lagi. Grabe kayo yun. Grabe yun. Siyempre, ito na po ang ating celebrity taxi driver in the house, Lito Inglesero. Good morning, brother. Good morning. What's up, brother? Good morning. Good morning. With energy, ha? Nakabiramax ata. So far, butog yun. Oy. Good morning, brother. How you doing? How's life so far? So far, I'm early sleepy because my last night, my body... Last day na nimo. Last night, very tired my body because I early sleepy last night. Nahago ka? Nahago. Kinsay nagpahago nimo? Di akong sakyanan. Wala ilain nagpahago? Wala na. Wala na, nagbago na may tao na. So ka nagbago na sad mi. Oy, taka muna. Daghang salamat sa mga nag-order na sa Biramax capsule. Atangin ninyo kung asa ni available na sa uban namong mga tindahan. Atangin ninyo, gamay na lang. O ang uban nag-order outside kagyan di orog ni agi sila sa atong sa Lazada. Salamat sa inyo mga ma'am sir. Actually, ang Biramax capsule makaboost kini sa inyong immune system, which is morning kailangan nato karon. Magpainahinay mo rog immune system. Mo galing ubang karon dili ay mo pag diet kay magluyaw niya mo. Dali ra mo mataptan og COVID. Mo nang kailangan baskog ta perminti. Og siyempre ay mo pagtuo kana si Lito, tuo mo anag. How's your old na nun? How old are you, Lito? Almost upcoming 38. 38? Oh. Sa imong 38 anyos, ay kung igna nga dili ka kapoy sa imong pagbiyahe, stress. Ago kayo sa stress ka sa utang. Di ba? Stress ka sa pag-drive. Igna kog bakakon, di ba? Kung kapoy ka, stress ka. Manguhit imong asawa. Tulog yapon. Ay, suy kapoy ba kayo? Kanawa? Ay, kasagara la ba? Ikaw sa ka-driver. Kung dili na ka mo hilabot si imong asawa, maguna-una na sa agay nanay kabit. Mao. Tinod na. Di naman kaganahan sa ako na kay kabit. Hago ka daan. Pero sa tinod anay, hago lang yun imong lawas. So mo nang kailangan yung kag food supplement. Mo na ang purpose. Dili kasi ingon nga, para naman na sa mga tigulang. Lam-lam lang mo diya. Kailangan mo food supplement. Mo nang kailangan ninyo ang Biramax. Ay mo kabala ka kay 100% all natural herbal capsule ni siya. FDA approved pag yun ta. No side effects, safe and effective. Ang nakalamero, naka-promo price pa lang ta karon sa $269. Kamong duha maka 69 yun. $269. Duha ka capsule na siya para sa lalaki o sa babae. Okay? Alright. Now, karon na dayong Sabado dayton mga igala ang grand draw sa Blue Energy kinsa kay mahimong milyonaryo no? Yes. Alak ka. Yes. Tapos balita na ako nay bag-ong nadugang nga brand ambassador sa Blue Energy. Sama niyo natungan na akong talent pino na ni. Asa na siya? Ha? I-surprise na tamo, i-surprise mo.
Ako raman tato isa, karon gidungagan pag ginuglaing brand ambassador. Kasi nakinanglan sa dugang gwapo. Maunsa napaksiyan na nun akong talent pinon. Oy again ha, kamo tanan tubil na mo. Taman sa ginawa karong adlaw kay karon ng Sabado bunuton ang pirmirong milyonaryo sa Blue Energy. Bosa kung magpatubil mo karon adto na mo sa Blue Energy. Ito na ang atong sumpay sa atong gugmangyak serye. By the way, what is your quote? Do you have a quote of the day today? Yes. Wow. Yes, I have a quote. Sorry for almost forgot. Yes, what is our quote for today? Quote for today, Thursday. Marriage is a relationship in which one person is always right and another is the husband. What? Marriage is Take to. With feelings. Yeah. With feeling. Marriage is a relationship Mhm. in which one person is always right and the other is the husband. Can you elaborate? Ang kaminyoon lami nga relasyon. Mm. But ang isa dunay kabit ang bana. Oy! Kalayo ra ba? Right, the other husband is the other husband is another. Ang giingon daw sa mga isulti, ang panagminyo, relasyon na sila. Ang isa katao, perminti sakto. Ang isa dayon, ang bana. Dili day ang isa na isa. Dili na naman day. Kagahi. Nakulatahan yung taon mi. Nasapon. Nakulatahan si Andrew sa iyang pag-amin. Bosa. Wala na nagparamdam si Andrew sa ako Suko kay ko sa kong papa. Lagot kayo ko. Ug tungod sa akong kalagot, nag-angry ko. Okay nga ni ang naitabu! Bells, bells. Ano na buhat man to nimo pa? Pagbulag naman. Di na ko gusto nga katong dagwaya nga tao mo nihi pa to sa atong panimay. Mo pa'y bati iyang naong imo panggikulata na kalagom-lagom ang yan naong. Paano ingana man ka? Di ba giingon ko sa imo nga ayaw bulingi ang atong bansagon? Diingnan tanaka nga dili ko gusto mapakaulawan nga dalon ka sa kanang giingon nilag altars kaminyoon nga di na virgin. Di ba diingnan tanaka? Pa, kinaraan man ang style pa. Wala na may virgin karon nga dalon pa sa altar. Tanan man bakang na. Saan mo na uso karon? Wala na. Ang uso karon ma, pa. May pre-taste. May free trial. Tinood na ilang giingon nga. May free trial before magminyo. Tinood na ilang giingon day nga. Kung mapalit kag yuta, tan-aon da lubngan da muhon kay basig na nay muhon. Tinood na day. Mao galing. Kanay mong giingon nga kailangan virgin mo adto dito sa altar, kailangan virgin, kailangan magminyo ka, kailangan dili. Karaan na, di na nauso karon. Ang uso karon bungkag na ang tinapok before magminyo. Dahil dili na ba sa Ginoo yung kasal day kay di naka-virgin day. Kisa may nag-ingon. Kisa may nag-ingon nga. Kisa may tao nga gikan og langit tapos ninaw niingon siya nga wa ko gipasulod kay di nako virgin. May lang sa Ginoo imong paglakaw day. Kada bitaw kabantay ka maminyo day mo paso man sa da. Gikan sa pultahan day paingon sa altar. Makita sa Ginoo paglakaw day di na virgin day. As na day. Pa nagbinalay mi.
As na day biyain We na love kanang each day. other. Manay panahon. Ayaw siya pugsa day ang imong relasyon kay Pero di ka makapugong sa ako. kadtong tawhana day kapobre ato. Kagwapa sa iyang mga asawa niya ingon ato rin. Ani day, pagpuyo dili sa balay. Wa na di diam. Daan ko parang may Di, parang naku, gusto tama na, rin kita ng mo, gisiklito na mo relasyon kita lawa karon nakabalo ka. Imo raming ipabula. Di na ko gusto day ha magkita mo ato day. Makita nung naong. Dili tago dili sa balay day. Tabag ako pa. Ano manginta mong yung kagwapo nga ba nga murr magkapa kagwapo po ni mo. Mo gani day gusto ko na igwapo dili sa atong balay makadugang sa ato day. Pa. Pasakit kini mo gibuana. Ay day kay daot na kay kag naong day. Ay pala Di bigila. na ko kaya nga bulagan sa di na ko kaya. Naong ni mo day oh, Ginoo ko day. Pre. Oh, ano pre? Pre, naipapa ni Nancy pre sa gawas pre. Oh, anong do? Ambot lang. Mura mag naghasi sa gawas. Nagkagubot sila sa gawas pre kay nisulong diri nakabrief ra nalimtan ang shorts. Ang problema kay hip-hop pag ang shorts. Hip-hop pag ang brief. Kausi sa dito kaw. Andrew! Asa ako anak? Sir. Si Nga naman taguan man mo na akong anak. Agi pagawas ka na. si anak sir. Asna. Sir, sukad nga imo kong gikulata sir. Wa na mi kita-kita sa imong anak sir. Unsay wala nga nawala dito sa balay. Ambot mo sir. Pauta ni mong kagaling yung nawala ni mong anak. Ayoko kuan sir. Sukad sa tiro na lang sir. Itong gikulata ko nimo sir. Napasalamat yaling ko. Kaya na-realize na ako nga mahirap po nga wa mi na di si mong anak. Kaya kabatig na ni mong anak. Liwat na si mong naong. Kung dagway nga manlumayay. Kung wala ni mo gilumay akong anak do. Ha? Di ka na ako sunod akong dagway. Sir, sa tiro lang sir. With all due respect. Respeto ko nimo sir. Pero sa tiro lang sir. Dili ako nanguna sir. Imong anak sir. Ay! Kisa may tarong nga babae sir be. Nga nagstorya lang mi. Tapos kalit lang niya gilaparo iyang panty sa ako. O tarong din ang babae. Sa imong dagway na paruhon og panty. Tuyuon yun niya nga. Iyang itrapo-trapo sa lamisa ka na iyang panty. Murr wag ko. Narabay lining. Taka sa may tarong nga nga babae be. Nga usahay. At tingala ko na sa akong drawer na bra. Tayo nalimtan daw niya. Ay buhat-buhati sa akong anak. Sa ingon-ingon anak. Ay. Boss, sa Usa man ka do? Ipagawas mo dili. Boss, una, isultihan ta kas tinod, wala mi nag-uban sa imong sukan nga gikulata ko ninyo. Wala mi nag-uban, wala mo na-reply ng imong anak. Tay ka duha. Kana imong anak, sus. Baon kayo na eh. Ay ko gingon na nag-istorya ko. Kay balon na ba kog duha ka 45 dali no bintan ni tanan. Lokon man tani mana Usa sir. man ipagawas mo dili. Sir, wala lagi mi nag-uban sa imong anak. Asa man gyud? Amot nimo. Nancy! Sir, wala siya dire sir. Nancy! Murgi ni murgi. Karong kag istorya doa. Ipagawas o. Sir, bisa pa kung saan nimo galugog dia sir, bisa pag manugog kag CID Dili sir. ko gusto ang uli Bisa pa kami. mabutang pa search warrant dia sir. Wala kay makita nga Nancy dia. Do ipagawas do kay di ko gusto ag uli kami gaghingo nga di ko ag kadala. Sir, dugay rami hagbay rami nga gibubulag ko na yung. Actually imo ra maging anak sir mo yung sigig pamugos sa ako sir. Ay ba yun ana do kadungog la ba ko nanawag ka siya kay I love you ka do. Oo, pero kato man tong iya kong gipalitan og mountain bike. Mura man sa to. Nawala akong kwarta dito do. Tapos siya magisig pamugos ako sir. Sa tiro na lang sir ha. Siya magiging pamugos ako ha. Bisa ako dili na mangitana ko. Kung ginugid ka nga dagoy ka nang dagway sunod-sunod. Yes. Kasalig lagi ka sa lana do. Hapit na oras do. Sa tiro na lang sir. Para di ta malangay ani sir.
Wala gid sa diri sir. Asa si Nancy? Wala na sir. Wala si Nancy diri. Asa ba? Wala si Nancy Asa diri. lagi? Wala lagi. Kagahi. Na ako nagpuyo kang Andrew. Pero may galing kay wa gyud mo kakak si Andrew. Medyo nasakitan ko siya mga istorya nga wala siya may gugman ako pero kabalo ko pasakay ra to tanan. Ulaton lang ako siya pag uli na ako diri na mo kay kutsilyo dalalo. Di man no ni hait kay para tayaon man ni para titanos ang kamatyan niya. Pero wagi ko nagpasaba sa tinod anay lang kay nilayas yun ko. Kaya di ko gusto nga magbulag mi. Kami mo dayag sa aming nadahigon Umubati ko sa aming batikuson Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok Kainibay Kainibay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan Magbabalik po ang inyong mga kagahi. Bernie Bitok-Bitok. Ilo ko diya sa akong sangay nga si Bernie Diatras may pagbasa ni boss. Boss Bernie, hello sa imo diya. Good morning. And Mama Livy Hermosa Bernales. Ma'am, salamat again sa among t-shirt karon ni Kagahi Art. Katong uban diya, ang kulang sa amo diri jacket na lang yun may gala. Kay tugnaw kayo. Yung tawag ipantugnaw mo mga staff diri. Pangit. Wala ganay ang staff daw sa di. To follow daw ang inyo ha. To follow. To follow. Uy, gachinilas na ako pa doon rin sa labre. Gachinilas na ka? Ano yung gusto? Sapatos yung mong gusto? Gusto rin sa sapatos. Sa rin size ni mo? Uy, di rin ba ito? Di man katamangayo din eh. Doy, Size? 11. Size 11. US na? UK? US? Oh. Uy, Malo. i-greet sa nato itong amigo nga tourism diri sa Villanueva. Nga late ni mo na-realize imo na yung batchmate. Si Joseph Espadilla, tourism officer sa Villanueva, Misamis. Bantong rakulbak yung Villanueva karon. Oh. Mao di ay kailang tourism day. Ay, sus. Kabats. Kabats ya? Batch. 1960. Pila? 4. Sildags. Iselda Capioso, good morning. Yonilin Salvacion Aslode. Renz Pizarro Suarez gikan sa Kuwait. Shout out kang Calixto diya sa Kabalian, Southern Leyte. Uy, grabe layuan na natong naabot eh. Ha? Layo Saging Turon. Labi na kani sa atong mga YouTube o atong mga Spotify. Lagyo kayo. Salamat ninyo Sir mga Tam ma'am, sir. Ebkas. Ha? Good morning. Ayaw kay close ang mo sir. Nani sa RCBC. Mangutang man po. Ang LTFRB kapahibalo sa tanan, ilabi na katumukuha o mga franchise sa ilang mga ruta, sa ilang masakyanan, ma-taxi, ma-PUJ, ma-bus, nga sugod sa December 31, December 1. No? Then that would be Tuesday, next week. So, lausi ba ni mo karon lawa? Kalausi ba ni mo? Wasiguro kagi pakuan ni Jeda siguro. Starting December 1, ipatanom na og kahoy ang tanang mukuhang franchise. Ha? Oo. Unya, ang ako hangyo. Patapos pasayawan pagit sa opisina. Tepa. Ato ra ko na i-guess ana si direktor na. Ngano? Mo suggest nga di lang basta-basta kahoy. It should be native species like nara, lawaan, tugas. Mga ba kay ngano? Kani nga klase mga kahoy mao ni sila ang ga-regulate og water diha sa ilang mga kaugatan. Unya kuha po ni siya, maayon ni sa kalikasan, sa environment. Correct. Kay kung katuma commercial nga kahoy, mautoy kusog mo suyop sa mga tubig ug ang mga silingan nga mga tamnan, no? Mga katamnan maapektuhan, mao na mga daot ang mga yuta kay ila sumuna nga gwapo nga makahoy day. Ang native species day nato, mao ni sila ang mag-regulate og water sa ilawom. Unya mao ni ang sumuni dapat giri sa mga kabukiran. Ano dapat sa Pilipinas? Sa Pilipinas. Oo. Okay. Ana. Nakisimilya diya. Ako, o sa similyahay mo gusto. Coco Banji, good morning. Judy Ranisis Makalam, good morning. Tao! Lavides, good morning. Good morning sa Stronghold Insurance o sa Dizon family sa Upol, Brad.
Ilo ko dia kang Chris, brother. Good morning nimo dia. O si Chigo diya sa Manila. Salamat, wala na mo iba diya, Chi. Emilio Tumala sa Bohol. Josan Gonzaga, shout out sa Top TOP Incorporated, mga Lodi. Raquel Lapot. No, Aloro. Good morning. Morning dia. Chada daw itong t-shirt to. Ingon ni Silva. Again, magulat ra po mi sa inyo kung na mo ipadala diri sa ko o sa mo Vincent Cabalida, brother Vincent. Good morning from Marina, Cebu. Francis Melanie Gabor, good morning. Romel Alaba. Ay, ako na Erp. Uy, ni Apil. Ni Apil. Pastor Pupi. Ganani ka mo suluban nga. Vlogger sa may mong ganan sulubon. Ana. Maribel Eco Orsia. Siyempre, di yun magpaulay ang ato ang paborito, ang ato ang presidente sa fans club, si Ma'am Joy Martinez. Ma'am Joy! Size 11, Ma'am Joy! Sa Wednesday evening, ang Thanksgiving or Thanksgiving evening sa US of A. Kuya po nato, sa Oro Integrated Cooperative nga si Kuya Joey sa Kilayan. Good morning. Kuya! Borang nagi kay good news ni mo, Kuya. Borang makabayan na kita ni Kuya ba? Saldi Arinas. Good morning sa taga-Dahican, Mati City, Davao Oriental, labi na sa taga-Department of Agrarian Reform Provincial Office o sa ilang regional director nga si Director Joseph Aurelia Sadar. Hello ko da kang boss Sofio Obsioma. Good morning ni mo da boss. Uy, kaning text line nato. Good morning mga kagay. Pagriday ko sa akong auntie nga naminaw karon nga si Rowena Cao Pondoyo. Hello sir, may buntag. Nagtanong mi Japon midri sa Zone 7 Patag. Pag-greet ko, mahal na ako diya sa lapasan si Bakong family. Salamat. Ang among text line diri sa Gay ni Bay 0915-582-5534. Gina Garcia, Lani Adzuwara, mga certified kagay gikan kang Teresa Sinudhan. Jenny Macapobre Gabrines, hello, good morning ninyong tanan. Sylvia Asis, good morning. Uy, James Smith, good so, morning. napayuban karon pasalamat mo kung nakadawat na mo sa inyong mga Christmas bonus Pasalamat mo. Tapos dagkot mo kandila ito simbahan kay daggan ra ba kay karon way trabaho wa pay Christmas bonus at least inyo Sa iyo pagdako sa simbahan, iampo pod min ni Bernie nga amo mautang mabayran. Mama. Mary Ann Pierre, good morning from Houston, Texas. Wow. Hello. Gabutan Jerome from Toronto, Canada. Uy, Alan Agot, good morning. Oy, Lan, Good Mr. Lan. morning. Yulap, mga idol. RJ Ranila Espada, Noel Ampong. Sa ako palagang si Baby Zachary, good morning. Geraldine Joy Garcia, Mandala Class 2020 sa Philippine Air Force. Kaning Air Force, no? Cool ba kaning Air Force pa? Dili ka kumpiyansaan mo ang Air Force. Pero mga silusa daw ang asawa na? Sa Air Force? Rofish Coast, Lionel Ray Pabilona Macapanas, Tyrone B, Ron Al Alaba, sa Tabaran sa family. Good morning ninyong tanan. Noel Ampong, Charma Reyes Magallanes, og isa pa na nasa mo. Tingnan mo na. Nai-hiring kasi nang itag trabaho. Ang Department of Agriculture Region 10 is hiring encoders from Bukidnon, Lanao del Norte, Miss Or o Miss Ok. Ihata lang inyong resume. Resume o application letter. Na ilang email address ims.darfo10@gmail.com. Again, ims.darfo, D-A-R-F-O, tapos 10@gmail.com. Apply na mo Department of Agriculture Region 10. Basta naapay gobyerno, naisweldo. Yeah. Nana. Speaking of mga Department of Agriculture, kabalo ba ka nga diri sa Pilipinas? Dapat the more gina-push nato nga na magkuwag kurso nga more on sa agriculture, no? Naaman. Diya sa Xavier. Tama, mas mudaghan pa. Ang ending man po, salesman. Dili farmer yun. Dili farmer. Jax Robert Lomantas, good morning kanimo. Grabing sayo-sayaw nimo diya oy. Tanan nag-birthday karon, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Davao, Barangay 36-D sa Davao City. Ilabi na ang ako ang inahandi ang si Kapitan Anita Bonhoc.
Hello dia sa akong mga silingan sa Westwood, si Joe Asuncion, si Bobby Lagsa, si Jesus Mendoza, si Robert Lee, si Donel Dadya, o gilo ko dia kang imong amahan brad nga gwapo brad ha, nga si Dodoy Dadya. Hello po dia kang Don Ramon Yanilla, kang Ma'am Tintin, o kang Ma'am Tina, o kang Steph May, kang Eric Valdez Magat. Hello dia, o kang Maiko nga ayang asawa mo yung nabilin po natin sa gawas. Og siyempre si Ma'am Telma Paday, og si Boss Pilahio Cruz Jr. Hello dia. And siyempre si Buddy Ramos. Good morning sa inyo dia ha. O si Joey Yakyek, ang bagong information officer sa Manolo Fortits. Ha? Bukid. Kulba kayo. Mo na siya mga the effects. The effects. Si Andrade na nasa customs. Si Andrade na sa customs. Si ano lang, Rod Bolivar. Asa naman ka, Rod? Wala'y trabaho. Rod Bolivar. Palingkamot niya dong. Remy Cane o si Chuck Fuentes tadya sa Bayugan. Si Maricel Butardo ni uli na. Kabakan girl. Ito na, si uli na sa Kabakan. Miss Kabakan magito siya. Oh, mo galing. Balik sa Yutang Yutang natawhan. Anyway, again guys, kung wala mo kung gusto mo follow sa among mga dating na mga episode namin sa YouTube, i-search na ninyo ang Gahi ni Bay. Pwede sa mo mamino sa Spotify, background nyo kamulo mog drive or gamit yung mga Bluetooth speaker, i-search na ninyo ang Gahi ni Bay podcast, okay? O ang among fan page, basi wala pa mo naka-like, naka-follow, palihog, paki-share para share lang sa Good Vibes. Salamat kayo. Nag-reach na mi og 2 million ha. Salamat kayo. Thank you for sharing and at least nakatatag Good Vibes. At again, Gahi ni Bay sa Facebook page. 2 million, ha? Salamat, ha? Salamat kayo. 2 months pa lang may galang. On the road to 3 million. Yes. Murag 1 million ta kada bulan, no? Kalayan sa Diyos, kalayan sa Diyos. Tungod man na sa akong kagwapo. Ayaw kalain art, pero tungod yun na sa akong kagwapo. Thank you, Lord. Balag walay sweldo, basta kay gwapo. Thank you, Lord. Hello na media kang Dos Niese. Dos Niese, good morning ni mo da, Panyero. Siyempre, wala tayo ikong panahon, hangtod ugma, susamang takna, susamang istasyon, timaning ang katawan nga doon ay gahi og ligdong baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning na kay Attorney Chubasco Kainya. Hinumdumi Attorney nga ang bana nga gahi, nga perti kagahi, nga grabe yung kagahi sa uban. Di nagyod. Muling kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang lagi no sarang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8:01. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no